Good morning, guys. Good morning. Kasayang sa manok, naiguspok daw. Ilan, pukdawan ni. Morning guys, arang ka sayang kajog amang manok na iguspok daw. So need na siya ilubeng. Di na siya pwede ihawon kay manakad-takad na siya og ihawon. So ilubeng ng Kuya Gael dito. Asa na dapit milubeng niya? Ha? Dito? Lauma ha. Karon magkuan. Sayang nga sa man chicken oy. Ihawa na, mama. Igo sa spok daw na magandang igo dari sa mga silingan pud agilahang mga manok kipangpok daw pud. Igo ang mga mo to ilubeng siya karon di siya manakad-takad. Toto ilubeng ni Kuya Gael. Buho si Zaglaom za. Kuan karon di siya mo kuan ba. Manakad-nakad man na og ihawon. Nang bawal na sa ihawon. Mas kuya, dahil naglubeng. Ha? Buhi pa? Laluoy basin na piang rana. Ya. Masing na piang rana ba? Buhi pa man ko na yung kuya. Buhi pa ko na yung kuya. Ha? Buhi pa ko na yung Kuya Gael. Sige naman. Buhay na ito man. Mau lagi. Pati sabihin na ka naman. So sayang kaadso. Bis ang izawa taog mo daghan guys, maigo man sa mga ingana lagi di man lagi na malikayan. Mga sakit ng mga kuan kanang naay buhian. Manok, pukdaw. Sige na, kuan na kay ni pasakin. Haman. Haman na may ibutang. Labanan? Oh. So manglaba mi ron guys kay Sabado man, tinglaba man na namo ng Sabado diri. So manglaba mi karon kay Sabado. Anja. Tanawa pananawa dahil lang pananawa. Bisin na ang bilin. Ang bidyas, may ana. Moron ag among tinglaba guys. Manghinlo mo dani sa ron kinkin ha. So mo ra among tinglaba guys Sabado. Kaduha may malabas sa isa ka semana guys, Miyerkules o Sabado. Karon laba time na pud kay mga uniform sa mga laki. Para man ang ikas aglaba na ila uniform kay only ka sugzon rocks. Nahilo sa ko guys. Kami karijat kay sila na so sila manglimpyo dani sa drone. Kami sa pagabre kumbati mi dato og laba. Ni kuman dato lubang ni kuyas manok. Limpyo pa sila dai sud. Kaya labhunin. Plus di apa je daghang labhunin. Ya. Ginoo. Sana man ni ka bangkat labhunin. Mapas gawas, huwat. Dali ra jud ka adto ag labhunin mo daghan. So laba time na pod guys. Laba time na pod guys. Laba time. Oh ana adto na luki. Kunay ko an. Tag sa may labahanan. Labahanan apa? Apa? Hija. Kreha puti. Abri ilo hindi isa. Apa? Kumbati kuskus karon mo man ang atang labahanan. Kuya Gael nang map na to sud to. Diyan mo nang map na nilhig. Kumbati da iya si Kuya Ken. Nagdangag. Bisa ka mukha odas pa. Sepanan nak kay mungkuan. Ya. Ama bintana ya kan rapuhi ha. Ter. Mong Kuya Gael mo yun lang guys kay kuan mag-map si Zay ni Human. Bati kay rong limpyo na atang sud. Kapay. Tambangay ta karong mga manok ni atang trabaho. Ang oras ning pahuway makapahuway tang tanan, ka-relax. Yes no.
Di kay isaray pasagdan na, di magsilbi na. Tinabangay jud. Kamu diha guys, kinahanglan na jud tinabangay nga mahitabo kay arong dali mahuman natong trabaho. Batiya, Kuya Gael mo. Ya, utruhi pa na kabulingan niya. Nabali nagmap ni Kuya Gael. Gilabian siro pa nimo dus-dus siya. O kanang nai. Waka. Kuan. Utruhi Gael kabulingan. Bulingan. Ako ikaw bata. Di makuwas map, imurang tumbang. Tumban nimo ng map, inganaon nimo. Bagay na pang-pang. Higdaan. Nagmap ni Kuya Gael nabu na hata nang alis dag kahoy. Pwede man alis dag kahoy. Kano mo fit bitaw pa dana sa isang kani na. Kano mo fit sa isang dana tanang alis dana rong kuan. Masuk ka kaning agas ron. Hintaha kaning agas. Sagunson magadala sa mga guys og benek-benek mo nang agas ni dari. Nah, kumbati ya. Okay. Okay. Ano bang buhay na? Ha? Ini human og deng agne Kuya Ken panto sang magbakiro. Magbakiro na zaron? Oh, batikin. Okay. Mamura kas muumog dali. Yes. Ha? Nalagi samad sa kuan mo isang tijan mga kuanan. Palitan ng tambaw ron. Yung antong tambaw. Kalimot ko. Ha? Ngawa pa kanang dagkang langaw. So agkuan nimo mo na ijahang lawas na ipinaakan sa dagkang langaw siguro na kana bitang mapaak nila sa masamad. There's ijahang tijan. So kinahanglan to siya i-sprayhan og tambal kay aron di siya mudak kay delikado tumudak sa mga ngab. Sa una ra ba jay uso dani sa una no. Sa una dal sa mga ang mabuhian guys ang mga kabaw nga na katuatang natin sa una di ba? Ako anto no. Uy di pa kuskusan sa tunatog ubod gab. Ha? Ang usaw na gamang nati kaya mo matong kuskusan og ubod din sa amo ra matong gibakes kay kaya pa manhektan nagijahang kay gamay pa matong lawas tong mga nating kabaw sa una. Na. Mga kuan nas mo palitan na magtambaw unsa inaghuman na magpanglaba. So, laba sa mi kay arong mahuman na ni. Yes no. Human na ni atong trabahoon. Labununan sa ating laba mga kadaning Sabado. Wala ba time sa mi guys? Ang partner. Si Kuya Gael to ng map. Hey guys, nang labas sila mama. Sa'yo pang bantag. Wala guys, laban ako sa mga uniform sa itong mga junakis. Para na isuoton og kuan. Nas iskulahan. Aron di baho. Na, das Kuya Ken kenang hugas. Kuya Ken nang hugas. Labhon sa plato. Baso. Tiya sila mama. Bata guys, laba. Manglaba jud gway klase. Aron pagkaugma wa nay laba. Laba dyan ta kay aron mo isuo. Nga pagkaugma klasian na. Di na baho atong uniform. Pero pagkapalis dagan-dagan man ko. Nalang ko magkalit. Saras pa guys. Kuso pa. Aron pa kuso. Grabe pa pang aron kuso. Kung bata pa. Kumbati pa. Kuso-kuso. Bati ko pa. Kuso. Mati dari. Bati ko guys. Eskimi guys. Kumbati. Kuso pa. Kumbati. Grabe pa pa. Kuso mo kuso. Mama. Ano pa ba? Hinay mo kuso. Puti mo na yung gipanguan. Nay, ilabhan. Pangbrasan kayo ng mga. Napoy manok ng ukot. Sabbat time. Kaya Sabado lang. Pinglabas mga uniform. Kasi Kuya Gael, lumakas Kuya Gael lang, map. Managdahang area. Kapay sa yung loon, mga samin, tutuunan pa na ni Diyah. Mas Kuya pa, napasigas Kuya? Nag-inom pa si mama mag-ininit. Nya, hapit na mahuman. Wait na.
Huwag ka mandan yung ha. Manghay-hay na mo. Kaya naman, maglakaw ta. Haman ta. Natay ato ina. Okay. Daran sige. Eh! Nara ko guys, tandaan o inam-ininit. Tandaan na ba? Yes na. Dumi na. Aron, kusog na mo Kusog mo, brass. Kana ma, kuso. Awas, hara, mas papa, nawala man. Ay, ito Tapos papa. Mga anak guys, mamay mong chirir. Init ang panahon. Maduran, hindi pagpanahon no. Man ako ingani mo, init, uwan, at tos langit, bagyo. Pistas langit. One init, pistas langit. Nakoy bagong ingan ma, init, uwan, bagyo. Bagyo sa langit. Sa una ma, ang ingan ma, basta muuwan mamang si Jesus mamutang og kanang tubig. Tanawan sa namas Kuya Kinkin, basta napit na mahuman ma. Ay guys, manghagar na si mama. Hi lagi guys. Ang mga dikolor na pa'y daghan hi ka dyan. Dari. Guys, mamahaw ta. Nami sinabaw nga baka gibutangan na mapapag-april kamunggay. Kimi, mahaw. Mahaw guys. Lingag-ngag ang salida. Gira-gira. Ha? Extranghero. Si Andrew idol ni Kimi. Kisay nakasuway diha guys, nagkaan og tundan paghaman aron sa kitag ti dyan. Upang ko'y pamahon, dyan ka anak kong tundan kay mapay paghaman na maglaba ba na ikaw mo kustundan kay arang nami akazong hinog ning kaan ko usa. Paghamay kay arang naman nung sakita sa ti dyan. Kuya. Mara ka anginan gyud sa kana sakita sa ti dyan nagmilutong-lutong. Kuha nagiim nagtambal. Ka anak ko kuan, nabintahan naman kaninang mo kog tambal. Maho sa ta guys. Nawahi magpamahaw. Kimi. Lami day? Very good. Ganahan kimi-kimi guys sa sudan. Spoiler, ganahan pa gyud siya. Ma, abang sudan. Ang ingan ni para daghan. Iza hanggi kuan guys, gi kuan daan iza. Kusnit kay arong daliray ni gungit no. Yummy. Hindi na mo kaan. Okay. Very good. Kay kaduhan na ning dugang ug luto ag bajing kimi-kimi. Bajing gamay kaduhan na ning dugang og rice. Ganahan di ka sa kuan, sinabong baka. Ano magtabaw? Yummy ka adug sabaw lami dyan yung sinabong baka guys no. Yummy ka ayo. Mami. Guys, ang mga kuya, giganahan po sila. Ganahan man na sila guan guys, sabaw-sabaw. Mga hinabaw man yung mga bataan ni. Sabawang baka, mga yan ba? Kung nagsaan. Sabaw, para mga waling at ang mga panuho. Di basta una maho. Pasaktan kung Kuya Kinkin siyang likod. Sabaw-pabaw. Karon di. So, naman kang bagi. Karon At di. naman ka. Hota. Nang resting kami sa kwarto. Okay, slingan naman mo yung kuya. Practice ang pag-boxing, nawa na. Cute, magapong ka. Cute. Ganun pa ko sa sabaw. Nasa sa sabaw. Nasking din sa sabaw guys. Dami ang sabaw ng baka. Kabilang init pa.